For all the earth shall be devoured with fire of my jealousy. Kaya ang Ginoo gayon, ut-uto niya ang kalibutan, pinaagi sa iyang nagdilaag nga kasina. Kaya nga naman mga tao karon simba, pero wala sila kabalo, nga din. Ang Ginoo nagsilo silang pagsimba. Ang punang na ito sa Israelites. Nagdilaag nga kasina sa Ginoo. Mabito na, di siya gusto nga ang glory ganin mo ato sa uban. Kanang paghimayan ni mo, abin mo, kanang pag-glorify. Sabi niyo, usara atong i-glorify diri. Kinsa man. Ang Ginoo, siya rin ang ngayon mo i-glorify. Himayaon ba kay siya mo itagiya sa atong kinabuhi? Ano mga birthday, mga celebrant, anniversary, mga usapan na diya, i-glorify ninyo ng sa kabutan, kisa may inyo ang anniversary handoy. Iro, tao, okay na nang invite na to, kaura ito, tuwa na, wala tanong na huna nga. Noon, invite man kakaro, kami, invite daw may. Gusto magbalibaran kay naaman dito sa Bible ni Jesus Christ, kung imong kaaway, maghangyo kanimo nga magpauban siya sa ka kilometro doa. Karon nang gid siya mangal pero wala nag-after anang gitawag mo kinsa ilang gi-glorify. Nga matuwa lang dili nato sila magkakaaway, di ba? Mabot lang panahon nga sila nasayod nakita nang alagad sa Ginoo. Basta sa ato kasi dili na mao. Unang mangayot na sa Ginoo nga Lord, wa ni ani dire pag-glorify niya. Ani lang ni dili Ginoo kay gihangyo niya. Ikaw gid among himayaon diri sa simbahan. Bawo ba mo himaya sa Ginoo? Si Pablo nagingon sa Roma, chapter 1 siguro to verse 22. Although they know God, but they did not glorify as God. Mao gini nahitabo sa mga tao kay ngano for all of them encounter of the glory of God. Unya wa sila kabalo sa pag-glorify sa Ginoo. O bitaw na nga dapat yun ang magwawali, mag-warning na sila kung saan na nila pag-glorify. Kaya nga naman, inipulong sa Ginoo sa tinuod lang ang magwawali o sa kabutan lang inyong iwali. Nga mauni ang scripture inspired by the Spirit of God. Nga matod pa niya is for reproof, pagbadlong. Di ko muwali ninyo nga di ko mubadlong, mubadlong yung ko ninyo. Always yung ko mubadlong ninyo kay sa tinuod lang kung dili ta badlongon, wata kabalo, right pa ni. Para ba'y giingon nga din sa uling adlaw di ay wadi kailang Ginoo. Muna yung gingon dito nga di, pagbadlong, pag correction and instruction, o dili na kay gibadlong ta, dili ta kurikan lang, kung dili, instruction na yun na. Naman na nag-instruct ko ninyo, karon mo niya ang the last instruction na sa ato sa Ginoo. Kaning gitawag og the purpose and the determination. Siya ang Kristohanon og dili pamuila ini. Wa naging mahimo ang Ginoo. Unang finality akong na kuan gyud ato sa gabi nga Lord unsa man gyud kanang gitawag og purpose and determination paybawon gyud na sila kay ngano man. Aron may bawo mo ana inyong pagsimba, unsa may purpose ng pagsimba ngano nagilang ato sa Ginoo. Ano mo ampo man ta sa Ginoo o bitaw na kang ingon pa sa Proverbs chapter 29 o 28 verse 9. Namatod pa niya dito, Ama, no na, kanang gitawag, follow the instruction of God. Matod pa sa ubang nga version, even his prayer is abomination. Kanang gikaligut-gutan ba? Nya kita mahimo magining gikaligut. Mo bitaw na nag-search sa Bible nga din ang atong pagsimba dili may sama atong mga giingon ni Jesus kausa pulong sa Ginoo nga mahimong abomination in the side na inside in the temple of God kay gi-prophecy ginang ni Jesus Christ. Sa diha nga ang gi-prophecy ni propeta Daniel yung ni Jesus Christ stand in the holy place, the abomination that make it desolation. Who's read it shall understand kinanglan sabto nato na nga din ang tanan mga kasimbahanan. Kung di ta magbantay mahimo ning gitawag, kung dili ako mag-study ninyo mahimo ning ato pagpangalagat sa Ginoo is abomination kung dili ta kabalo kung what is the will of God. Mabitan ako gingon ninyo. Mo ni ang warning nga diin ang Ginoo dunay purpose kinsa may makaano lana, kinsa may maka-turn back ana iyahang kamot nga gisulti, gituyod, nga gihangyo ang mga tao. Pero mo nang gingon sa Proverbs walay nagtagad. Ako nagtawag wala tao ni tubag. Proverbs chapter 1 verse 22 sugod na. Nya pagabutit sunan basahan na ninyo kung sa buhaton sa Ginoo kanang mga tao nga wala nagtagad, wala nitubag.
katawhan ta sa diha nga moabot ng indignation. Unsa man ang indignation? Mao ni iyang gingon. Sa Sipanayo Usbulgo chapter 3 verse 8, therefore wait upon me, ngon pang Ginoo, said the Lord, until the day that I rise up the free, nga siya mubarog sa mga taong gidawog-dawog, for my determination is to gather the nation, that I might assemble the kingdom to pour out them my indignation, even all my first anger. Kuya, ano po din yung first anger, ha? For all the earth shall be devoured, kay ang tanan kalibutan kinahanglan maot-ot with the fire of my jealousy. Inaagi sa kalayo sa iyang kapungot. Muni ba kaya nga to? Muni purpose nagsimba ta, kay mao po ning purpose sa Ginoo nganong iyang gisulat ang pulong. Aron ma-search nato kay ngano man ang Ginoo di ay i-gather niya ang kalibutan aron bubuan niya sa iyang kapungot. Mao nang gitawag og Great Tribulation, mao nang gitawag one world. Lagi one word. Kaya nga naman, na may gingon sa Revelation nga si Satanas, the accuser, sa kakanaog man na ni Job, nasulat niya karon sa Revelation, di naman na siya pasakon, kaya wayon na ni Michael, muna ihulog siya diri, mag-double time na siya, maghimo na siya, o gingharian diri nga din, siya magpaila nga siya ang Diyos, aron yun, matuman yun to, although ang Ginoo orang gyapon na plano na kay nisulat man na, mahimo ning one word, mga tao gayon mo, simba niya. Katong may marka niya. Mingon mo nga, di gid mo simba, di gid mo pumarka. Gawas kung ang Ginoo nagmarka na nimo, di ka magpumarka, kinamarkahan naman ka sa Ginoo. Narabay marka, magisgot ta ng silyo niya. Kung mo na itong ipaabot karon the twinkling of an eye, ang silyo sa Ginoo to change our body. Ingon pa niya din sa verse 9, for then will I turn to the people a pure language, that they may all call upon the name of the Lord to serve Him with one consent. Usala tong simbahon. Dili nang ato ng daghang kahit na Kristuanong dili niya, lain-lain, nailuhin, nailaya, sa tawag ito, sa day, si Yahweh, si Kandado pa siguro, kaya naman si Yahweh. O naapay dagan, basta dagan kayo mga Diyos niya. Karon ang gusto de sa Ginoo karon sa Sipanaya, iya nang himuon ang pure language, that they may call upon the name of the Lord to serve Him with a one consent. Usala lang ang ato ang hinungdan nga kita mosampit sa Ginoo. Kanang tunuod jud will sa Ginoo. Mo bitaw na akong ingon kaninyo kining gitawag og final is the indignation, or the determination and the purpose. Kinahanglan may bawo ginagkasuanon niya. Pero may bawo ka ngano nagsimba ka, ngano nangalagad ka. Because of the purpose. Kanang purpose, ang tao dili nakabalo siya kay purpose man. Ang purpose mo sa dictionary is to answer the question, the argument, and the reason. Doon na ba kay reason ngano ni simba ka? Unsa may imong reason jud? O diha na mahibawan sa purpose. Unsay purpose sa Ginoo? Nay purpose ang Ginoo. Ingon pa niya din akong gisabot ha. So there will be determination shall be done. Naagay determination. Ano naagay katapusan ba? Muna akong gingon sa inyo, ang determination is the ending of the controversy. Controversy kayo ning ato mga pagsimba karon diri. Kinsa kay maluwas. Kinsa kang simbahan nga mana na kong gingon, way simbahan nga dalon sa Ginoo, ang dalon sa Ginoo katulong mga balaan. Kung ikaw naa sa simbahan dito, kabalo ka magbalaan, ay ikaw dalon. Kung ikaw naa diri, kabalo ka magbalaan, ikaw dalon. Kaya ang mga balaan na may dalon sa Ginoo, mo na dunay determination, kanang determination is fixing. Naagi fix sa Ginoo, i-fix gyud ta. Mo na maningkamot gyud ta. Nga diin kita makabot anang time, when the perfect time, the imperfect is banished away. Mo na gingon na Apostol Pablo. Sa diya moabot kani nang kahimpitan, kaya ang Ginoo ra may muhingpit na to, kanang mga dili hingpit kanang mga masayo pa ta, mali pa ta, makasala pa ta, maglagot pa ta, mawala ra na. Basta sige kag ani dinhi hangtod maabtan ka anang perfect time. Kay wa man tay mahimo, di ba? Wa gid tay mahimo kung wala ang Ginoo. Mabitaw na nga ang Ginoo nagsulti nga di i-redeem ng time because the days are evil. Apit na ang dautan.
Mabot kay nga naman, doon ay purpose ang Ginoo. Kanang meaning sa purpose is ending of the world, ma-end ang kalibutan. Sa tinuod lang, sultihan ta mo, no? Wala pa mo kabalo sa balita rin sa Pilipinas. Ready na na, kung sa itubag sa Pilipinas sana, kay ilan naman konsulta sa presidente nyo din. Wabita lang ako, nagkukuha na kay. Ang gingon manggod sa Old Testament, ang propeta gani nga dili bag warning sa mga tao nga there will be a war nga moabot, dili na siya pinadala, dili na siya propeta sa Ginoo. Dapat mag-warning ko. Wabita mga magwawali mo ni Apostol Pablo is warning na yung ilahang buhaton mo na mag-warning ko ninyo. Sa dili pa na moabot, aron dili ka katilaw na kina. Moabot man gyud na kay usa man nakagitawag og sign of the coming of Jesus Christ. Mo na yang gingon sinin. Do na gayoy paghitabo sa determination. Kanang meaning sa determination. Ma-determine. Makaingon kita, mauday ni ang gusto sa Ginoo, gawantog na ta giilisan ta og lawas, aron di na ta mahadlo ka ng mga hitabo diri. Di ba mo nagingon ni Apostol Pablo? While we stand every hour in the jeopardy, ngano daw ta magtindog ta kanunay sa kakuyaw. Kanang jeopardy kanang tao nga din gi pangita ba? Mo nang mahadlok siya kay naa siya gitawag og kahadlok sa iyang kinabuhi. O kita mahadlok ta ng 666, mahadlok ta ini pandemic, mahadlok ta sa gobyerno, mahadlok ta di ta kamas, mahadlok ta tanan. Mo nang giingon na Apostol Pablo sa 1 Corinthians, why we stand in jeopardy every hour? Mabitaw na nga, in the twinkling of an eye, ilisan ta aron dili ta mahadlok. Mabitaw na ang gusto niya, awake to righteousness, for some of them have no knowledge. Wa sila knowledge. Mabitaw na magmatata. Ingo pa sa Corinthians, ato ni basahan ni Corinthians, katong saad ni katong gingon ni Apostol Pablo sa chapter 15, 1 Corinthians chapter 15. Doon na, mao ta atong barugan ha. Sa 30. And why stand we in jeopardy every hour? Mga magbarog, man ta kanunay, magtindog ta kanunay sa kakuyaw, baka ng jeopardy, kakuyaw na every hour. Mao na yang gingon din sa 31, I protest by your rejoicing which I have in Christ Jesus our Lord. I die daily. Mo nang gingon, nagprotesta siya aning gitawag og kanang kalipay nato nga diya sa Ginoo, diya kang Kristo Jesus. Mo nang napakamatay siya kanunay. Kabaw mo sa nang pagpakamatay kanunay, nangayog pasaylo kanunay. Mo bitaw nang gingon sa 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just. Mo na pangayog gingon kanunay pasaylo. Pasaylo, inadayon kung nasuko siya, suri lang. Di mga tao, di lang musuri, matuog lang hantod, mabuntagan. Wa sila kabalo nga din ayaw, pasalupi, o adlaw na imong kasuko. O kayaw, himuang nga din adunay mapandol nimo. Alao tong kanunay nga, ikaw mo'y kapandulan sa tao. Mo nang gingon dunay spirit sa simbahan nga gitawag abomination katong disputan sa Proverbs chapter 6 verse 16 ang ikapito ato. Discord spirit. Kanang discord kanang tigbuhat ug kanang magkatibulaag kanunay ang ilahang balay mag-away brother and sister, Mr. and Mrs. tungod nimo discord ka ba ang espiritu mo discord nga pirmi masuko nga imong partner imong kauban sa trabuhan. Mo na gitawag og abominis nya sige kag simba mo na abominis nga nahitabo diya sa simbahan. Okay lang na sa mga Kristohanon, wala man gud nagitudlos pastor. Mo na yang gingon dinhi, and if after the manner of men I have fought with beasts of at Ephesus, what advantage it me if the dead rise not, let us eat and drink, for tomorrow we shall die. Mo na yang gingon, unsa man daw kanang mga butang anang nga din nakigpayod siya sa kinaihan sa dito sa Ephesus si Apostol Pablo iyang giwalihan, naglisod siya dito mo nang gitawag niya mapintas ang mga tao dito kay naay mga relihon nga lain ba. Doon na sila religion mo na pagpasok ni Apostol Pablo dito gitawag nga ang Ephesus is binaka mapintas gyud niyang giwalihan. Nga maunin nang nginong dan nga ningon siya kung sa may iyang makuha daw nga di kung magwali siya nga dili mo nabanaw si Kristo kung sa iyang makuha dito. Pabitaw na ningon siya dinhi kung mingon na lang siya if the dead rise not kung dili man mabaon how so therefore mangaon na lang ta
Manginom na lang ta total mga matay mo tao ugma. Mo man ay kunin sa tao ba? Kung wa pa nabanaw si Kristo, inyo kabahin nabanaw ba si Kristo? Kung nabanaw si Kristo, mo nang ayaw lang mo iyang gingon. Let us drink and eat, kay for tomorrow we die. Dili ta mga matay kay ang Ginoo naghatag nato paglaom. Eternal life ang gidala ni Jesus Christ diri kanang gingon sa John chapter 5 verse 24. Pumuto ka kang Kristo Jesus, dili ka moagi kamatayon ug moadto ka dito sa hukmanan, dili ka moadto sa hukmanan, dili ka moagi kamatayon. Although ang Hebrews 13 sa chapter 10 verse 31, it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Ingon na ng tao walay Kristo. Pag watay Ginoo, watay Kristo, watay to eternal life, appointed yun na kay do na gitawag determination sa tao. Do na ba murag sama sa bulak malaw, sama sa tubig nga nayabo sa yuta, maanaw lang dayon, sama sa aso nga diin kung mukab ka ng kaldero, mualis nga lang dayon, muna na ito ang kinabuhi. So therefore, dahil kang Kristo Jesus, dili na ingunana, mo nang iyang gingon niya, be not deceived, evil communication, corrupt good manners. Ayaw mo pagpailad, anang? Corrupt. Kanang mga naay mga tao nga din, sige lagsulti sa pulong sa Ginoo, pero di ay sila nag-corrupt sa pulong sa Ginoo, araw lang gid sila makakwarta. Corrupt ba? Gigamit lang niya, pinaagi pag yung good manners, nga maayong kinaiyahan. Ang pasabot ni Pastor Pablo di kanang mga tao gani kadi nagdalas pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nimo si Jesus Christ, there will be a false prophet and antichrist to deceive many. Madisip yun na ang daghang kay kita, daghan kayo mga Kristiyano diri. Ambot halos naman ang tao dili Kristiyano. Sa tibuok Pilipinas, Muslim like di Kristiyano. Kay nagpabautismo tanan bata pa gani, nagdubli ng bautismo. Mana yang gingon din sa 34, awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Ako ning gisulti aron kamo di maulawan sa inyong kaulawan o sa iyang gingon, awake to righteousness. Kinahanglan magmata diha sa pagkamatarong sa mga ginang pagkamatarong. Inumdimin ninyo sa gingon ni Isra. We are now in that little revival. Gamay lang ning pag-revive sa Ginoo na to, pagpainumdum ba? And this is an extension of mercy. Nag-extend pa siya mercy ang maghangyo sa iya o kaluoy, tagaan pa niya ang dili. Wala itong hinumduman nga mangayo kitag mercy kay extension na lang ni. O bitaw na ka ng pulong, di si Mr. dito, di ang forever. Kung sa rin gisulti itong una, karon og sa umalabot, maugyod na, di na mairis ni, maugyod ni. Ang tao lang, udi mo to, away, mahimo. Mo nang gingon, the little space of grace. Ayaw na mo pagsaya-saya sa imong pagkakristohanon, maglakad-agaw pagkadiri kay nga naman, because the grace of God is amazing. Really na amazing na ang grace karon, na ay ending. Na ay purpose, na ay determination, doon ay katapusan ning ato ang pagpangalaga at pagsimba mo bito na mag-amping yun ta, na kinahanglan nga makabantay ng twinkling of an eye. Ang gugma sa Ginoo taas kayo. Pero ang iyahang pag-change sa atong lawas, dili taas. Wala ibatayanan na to. Aron dili ta magkumpiyansa sa atong pagpangalaga, dayo ina nga ang grace sa Ginoo is amazing. Grace sa Ginoo is one. Kundi a little space, twinkling lang ang grace sa Ginoo nga ang hingpit maabot na to kay dunay determination. Mo na yang gingon the purpose. Unsa man gining purpose ha? Kadtong gingon niya, ang iyang purpose, i-pour out niya ang iyang kapungot. Wabot na panahon maundang ta ako gani. Murag buwan ako'y gana mo ani every morning. Amot gikuha sa Ginoo kay ngano man ang ako mangyung mahadlok mangkukog di ko kaani kay di ko ka study. Mo nang mingo ko Ginoo sa pamako ang isulti sa ilaha. Mo ni gitawag og ang final, ako i-final na sulti naman ako ng finality sa inyo, di ba? Ang final, all things are true, all things are pure, all things are good report, all things are noble. All things are just. Tanan butang inyong buhaton diri, himuha na ng just, true, noble, good report, kanang maayo ang mga report pag ani dinhi kanang
wa kay balita dito sa mga tao nga nakay kaway ni mo ani ka lang diri abomination man na. Kapitan niyo si David, who shall stand in the midst of the house of the Lord, sa taliwala sa balay sa Dios, kinsa may mo stand? A contrite heart lang, and a pure heart, atong dugmok o kasing-kasing nga kanunay mangayog pasaylo sa Ginoo, humok o kasing-kasing kabalog siya nga nakasala siya. Muna ang tao man gud atong una, di pa gud sila moangkon nga sila nakasala. Ang tao daw ni moangkon nga wa siya sala, baka ko na. Muna kita every hour na kita sala. Magkamali man ta, di ba? Maglagot ta gamay, masukot ta gamay. Ayaw lang datagyod kay natural ng gamay. Kay naon punta sa unod, ang buhat sa unod na man. O nag-iingon sa Galatian, wala magbantay ta. Ang Daniel chapter 9 verse 27, kini si propeta Daniel, mao niya ang naisulat nga di manghitabo puhon. Katong giprapisi ni Daniel, mao to ang gi-reveal sa Revelation. Katong giwali ni Daniel, walay mga pastor nagwali ato because ingon man po ng Ginoo, Daniel itago na. So gitago gyud nato mo unang panahon. Karon dili na pwede itago kay last days na ron. Mo na ako nagsulti ko ninyo about kang Daniel. Matod pa niya ni Daniel chapter 9 verse 27. And he shall confirm the covenant with many of 1 week. And in the midst of the week, he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. And for the overspreading of the abomination, he shall make it desolation even until the consummation. Consummation to niyo. And the determined shall be poured out upon desolate. Ang purpose sa Ginoo kanang determine, o sabi mo sa determination sa Ginoo is to pour out. Is the indignation to the desolation kato mga nasalaag kamo, nasalaag pa ba mo? Wala naman ta nasalaag, di ba? Kisultihan naman mo, naana mo sa Ginoo, nakaplaga na mo sa Ginoo, kamo ang karniro nga naay magbalantay. Wala kung ako inyong isipon magbalantay, kamo isipon na nga kamo ang karniro sa Ginoo. Kay mo nag-iingon ni David, we are the sheep of his pasture. Nga di makabaw gito sa pulong sa Ginoo, dili niingon nga kanang pagsimba-simba dayday dili oy. Kinahanglan may bawta sa kay balos abot sa kaluwasan. Dili na to ni i-reject ang knowledge. Si Kristo ni ani man to tell the knowledge of salvation, wala maingon si Kristo ni ani aron pagluwas nimo. To tell, to give the knowledge of salvation. Kinahanglan mahibaw ta kung saon nga maluwas ka. Lucas chapter 1 verse 77. A child was born, matod pa niya, to give knowledge of salvation for the remission of our sin, aron pagwasan, aron hugasan niya itong sala. Kay although si Kristo niya aron pagluwas niya, kung dili maugasan niya itong sala, kay watay knowledge, munang gingon siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Nga naman, gireject ang knowledge, gibaliwala ang knowledge about salvation. Mo bitaw na itong bantayan niya itong salvation. Kay moabot yun ang gitawag og determination. Anang katapusan ba? Natay katapusan ha? Wala ang purpose na itong anong nagsimba ta kay matapos ni kalibutan. Dili lang yung nagbuhat ng rapture. Ang rapture natural na. Kung tapon yun ta, kay nga naman, naamat rin Pilipinas. Dalon man tanya dito sa Mount of Olive. Pero pag humana, anang Antichrist. Muagi yung tag-Antichrist, pero dili ta maapil kay natay kingdom nga spiritual that cannot be shaken. Mo bitaw ni kini atong pagsimba, wa sila kabalo nga di naata sa secret house of God. Manang wala nag tan-aw ang Ginoo ni ato ang payag noong pag malumpag ni. Kay secret mo ni. Tanawa gud si Jesus Christ sa pasungan lang siya mo nang way mga tao ni ato dito, pero doon ay gigamit sa Ginoo nga naay mo ilang natulog kali. Kay nga naman mao to ang gigamit sa Ginoo. Mo nakita ang kailat ta sa Ginoo. Ma-confirm na ganin ng covenant. Kung sa'y covenant sa Ginoo, saan ba? Mini for 1 week. Sa mga week, dito doon ay pulong sa Ginoo. Ang day sa Ginoo is 1 week. Ang week sa Ginoo is 1 year. Naigisulat dito. Wala na ko na nasulti naman ako na tumunan. Kalimutan ko. Basta kining 1 week, mo ni gituhuan sa mga tao nga diin. May tabo ang Great Revelation with 1 week at a half of the week. Matod pa niya. In the midst of the week shall
cause the sacrifice and oblation to cease. Sa kaliwala daw kuno anang simana, mo nang hinungdan paundangon sa Ginoo ng mga halad o mga oblation. Kabaw man ang oblation? Mga kanang gipangbuhat sa mga fraternity, mag-oblation sila ganin. Na ako'y nakita sa UP, mag-oblation sila, magtagan-tagan sila sa sulod sa eskwelahan, walay sinina. Tagbunan hinoon ng naong, di sila maulaw. Wala tanan. Mo na ilang oblation. Ang meaning na program ba, ilang ang gi-program. Mo na paundangon ning programa o kanang mga halad-halad sa mga kaning meaning sa sacrifice, kanang ato ang pagsimba. Mo na hinungdan nga maundan ni basta ma-confirm na nato ng covenant, usabay covenant na because of the overspreading of the abomination, because kay na lapad na kayo ang abomination, nag-spread na sa tibuok kalibutan nga ang mga nagasimba, di kaligut-gutan na sa Ginoo, nagsilos na ang Ginoo. Mo nang ibubo niya ang kalayo nga i-consume o ma-consume sa tao, mautot, madibor ang tao tungod sa iyang jealousy. Nagsilos man yun ang Ginoo. Magsilos man ang Ginoo, muani ka diri, ngayon mo kasing wa diri. Magsilos man gani ka. Laba pa ang Ginoo, God is a jealous God, di ba? Mo nang gingon ni Joshua, you cannot serve God because God is a jealous. Magsilos siya, kung muani ka dini, mas labaw pa ang Lunes Santo Sabado, gibati pa nimong andam kayo ka dito, managbaw. About sa Ginoo dili kayo andam, buntag pa sayo di ka andam. Sila musildo lang nimo og kwarta, ang Ginoo musildo nimo og kinabuhi. Siya mohatag og peace. Ang kwarta di na makatag og peace. Pabitaw na nga himuag yun ang Ginoo mo atong defense. Wana usa lang kaadlaw hapdi pagyud taron. Muna akong hangyo ninyo. Abi na nagpray ko sa Ginoo ko sa balay, magpray mo gyud ko gabi. Manang mahimo ko, Lord, mahilak pa ba ko ang paghangyo sa ilaha? Abi naman sa akong gibati, ayaw, pangisog lang. Kay ang gimo magud ni David, wa na may valiant ba, wala na isog nga musulti ni pulo sa Ginoo. Wa na nag-ingon nga ang Kristohanon dili mamatay, wala isog musulti na kay mga matay man. O bitaw tong pastor wa nagsulti nga dili mamatay ang Kristohano, ay mga pastor namatay pud ra man sila. Disappointed man gud ang ilang gituan. Wa nila tuoy ang John chapter 5 verse 24. Mismo si Jesus Christ, gusto ninyo mahibaw ana? Asa may tuwa na to? Katong sulti sa mga taga-Hebrehanon nga ang Ginoo nagingon, sa tinuod lang ang tao gi-appoint wants to die, kas alang na mamatay. Human sa kamatayon, judgment. Kabaw mo sa ng judgment, dili na reward. Hukom na hukom. Waiting for judgment. Dili waiting for reward. Mabitang inungdan ng utana tong tao kang Jesus Christ magtutudlo kung hadiya nga mamatay ang tao asa padulong. Gusto mo mahibaw? Kutong gingon ni Jesus Christ katong si Lazaro ug ang dato namatay asa padulong sa Hades. Anong Hades man? Abi nimo bakapon si Jesus Christ? Iya tong istorya, dili istorya tao. Dito sa Hades. Usa man ang Hades, the little inferno. Sa latod pagkasulti, interpret na sa tuwa dito, the grave, lugnanan. O si Lazaro nga iya sa Ginoo namatay tuwa sa bosom ni Abraham. Sa bakan ba mo taas si Abraham, basta wa siya sa Hades. Nga matod pa mangani nagistorya na itong dato o katong dato ningon siya Father Abraham, humahimo. Matod pa niya, dakoy mga igsuon dito sa kalibutan, pawali sila dito. Nga din nga dili sila musulod na po diri pagpait diri mo ginagistorya ni Jesus Christ ha. Sige ingon ni Father Abraham, dili mi makahimo dito pag-adto kay naay nag-ali. Ingon ni Abraham, naa na dito si Moses. Kundi sila mo tuo ni Moses. Ngano man nga niingon man siya nga naa dito si Moses nga uwahin naman to si Lazaro ug ang dato. Si Moses dugay ray nawala si Moses. Because ang pulong ni Moses mo to dapat nga diin ilang sundol kay dagay mga propeta nagwali may tuod sa pulong ni Moses, di ba? Kundi sila mutuo atong pulong ni Moses. O bitaw na ningon si Jesus Christ, kung dili mo mutuo kang Moses, unsao man yo pagtuo nako, naagi na sa diyan ha, although nakalimot ko sa chapter and verse. Kay ang mutuo nako kinahanglan mutuo kang Moses, unsa man day gisulat ni Moses, katong commandment, katong ordinance o katong gitawag og requirements. Kabalo naman mo sa ordinal o sa requirements.
Ang covenant is kanang commandment is kanang ang usala to ko dia Sabat di keep it holy. Ang requirement is kinahanglan mag-take oath ka sa Ginoo kung mga lagad ka. Ang ordinance is to kanang gitawag og celebrate the Passover. Kining Passover mo ni ang ato ang pagpangaon sa gihalad diya sa Ginoo nga mao si Kristo. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo, importante. Gabi mo ang Israel sa tinuod lang ang tulo nila kasala. Tulo ra may nang sala. Tulo ra gyud. Amot kung daghan pa bay sala nila basta ang giingon sa Ginoo di tulo lang ang sala. Ang unang nilang sala abi mo sa bisan pa nagsimba sila, bisan anak pa sila sa Ginoo. Wala nila buhata. Ang gisugo sa Ginoo nga ang pag-honor, ang pag-glorify ug ang pag-praise sa Ginoo. Pagdaig ba, paghimaya ug pagtahod. Usa man pagtahod, way nagtudlo nila. Pareha nato, kung way magtudlo nato, kung way magbasa nga ro pagtudlo kung usaon gyud nato pag-honor sa Ginoo. Usaon nato pag-honor sa Ginoo. Kanang adlaw sa Ginoo, gi-honor ba ninyong adlaw sa Ginoo? Nga din kaning unong kadlaw, gihatag ni para nato ang isa kadlaw, iya na. O kung ikaw nag-honor sa Ginoo, kinahanglan buhato nimo ang isa kadlaw. Unsa may buhato nato sa isa kadlaw? Keep it holy. Unya adto ka dito sa balay sa Ginoo. Kay adlaw sa Ginoo dili ta mag-standby sa atong balay. Diha kita sa Ginoo man yung gingon. Mo nang mag-glorify ta sa balay sa Ginoo. Sa unsa pagi mag-glorify nato, maghatag tag pasalamat nga ang Ginoo nagluwas nato. Nga kita ang gitagaan niya nga muunor sa Ginoo. Unya labas sa tanan kita ang gitagaan